Syra kay ang kanang huli sa mga estudyante kaya mong ginabalian ng estudyante yung kapang sumbong sa kaya kamo makakaipin ito huli Ang kuwan mo sa kuwan kung tapang masik ako yung ginawa yun. kasi na siya kaway Wala ka ron na masik ako yung ginawa karon bago nga safe ra mo. Taas na ito sa babae estudyante rin na Nakuan na uwi ko kasi kung basta ko duwa ko siya. Ay kabala ka problem ko sa tanggal siya ra ko dito may boss yung mga bawo dira. unsay ka nang go yung sa rin siya ni Syra Gano ba po? Yung plus ko ba ko? Nakalong galing siya pero may pagmundang na lang ko dira. Ay siya, di ako nalabubo. ganun gainitan mo na yung Syra Okay, ningon daw siya kasi sip daw siya pero tas Sige din na siya pakadawat. Sabisa ba? Sip daw na kanang kuha ba teacher dira kay pagpuli din sa dilo. Kanang daw teacher dira. Kan siya lain din siya. Nagpicture-picture din siya dira. Kay. Sumbong niya Kasi niya sa amiga ng mga baguda ko, amiga lang niya karon. nga nadihan kamo ba kayo naka-experience sa yung Pambuli mo niya. Amiga lang. Kaya Magtulang ko na. nga naman Kaya ko, nalain ko siya. Di mo Ano gusto. ba yun mo ba? Magtulang ka na. Nalain ko ba kay... Kan, diatan ko niya, wako sila. Tungkol lang sa kanita, pag-ismila na mo, pag-classmate na mo. Tingnan din ko, kung doon ako daw ako scholarship. na dira ako pala ko sa get unsa ang mo niya gasturyahan mo niya o dili mo Kung nito ka, sumbong daw sa followers. Uy, ay. Kaya daw ako scholarship. Dito rin ko lang, nag-growth din ako yung akong world at ito. Istorya din ako sa akong bahay na nakita din sila. Ito na yun. Ang ito din mo. Istorya na ako. Wala dito na kamay. ikaw no ha kani ko Ito daw yung Gaway pod mo? nga naman Tula kong birthday na ako kay Wanya. Kan, abi niya, katong dako nga cake. Abi niya, kabibir daw ko, kay saya lang pipadala. Ano sila sa kanya. Dagang na sila atutuwa niya, ang kabibir at na. ano nga ano buot man siya kay mo tong cake ngayon, yun, nagbibilang siya. Bilang siya nga. Walang cake at walang kwarta para wala sa mama. Di ba para sa uyan. tagaan ka kwarta ya to Kung gano'n, mga ko sa mama ko. Naulit siya sa tagang Naulit siya sa cake. Katulong cake. Nung gawa ya yan. to karon taong gani kay Wala naman, di na siya kumasin. Yan siya niya. Kumusta? Nakita lang siya dahil kasi yung mga bagong. gamang unsa inyo makamatay gamang unsa siya sa mga estudyante dito Ang stress mga estudyante, kikundo. Mingon daw si Shero nga. Sa baon daw sila kung di ko sila magdala. o di ba tinuod lagi kay mo may sumbong niya kung sa katon to Kung mga nila, gingon nila. Kung naman mo din naman sila. Yung ano, mingon man si Ilo nga dili daw tinuod. Pero kuno kay dili daw tinuod, dili siya gayngana. Dili daw siya gapangbuli. Kay ngano dong bully niya, mas dako pa man daw kuno sa iya yang gibuli. Mo ano bitaw? Giban yun yung unang nagkandak na ginani nga kuan karon, storya karon kay pila pa ang edad ka? 14 pa siya, pero grabe na kayang Magulang pa ka gihatag. charm ba? Grabe na nga gubuti ang gihatag tungod sa iyang kuan nga. Kuan galing ko mas na. Kuan din ako yung pangalan ko. Kuan bugdong ko niya. So kuan din ako sa bahay. Bakit na sila na? Tinuod yun na buro siya. Kaya, kuan, siksig kina siya sa una. Ang siksig ka Dili ka na Ako ginantiyan. Karon, Nadigyan mi ka po nang ipsin niya. dili ka tong kamiga ba mo? Dako gyud. Dako man yung Ato, umiga kami, night time, mga sakit yan tiyan, na doon iburong na rin. Oo, Dahil di ba nga, kahit kayo ba, mura ito, sakit na kayo, ito dahil time na. Gamay patulog, dapat din sa mo. Di ba rin yung mabantayan nga Parang panahon? sa pausapang na, di ba siya karon? Nagsari na, sa pausapang. Maklaron gyud niyan tiyan, di ba? Pero wala siya nag-ingon sa inyo nga buro sa buko. Wala sa Kay dili naman sila amiga. Sa una Pero pa. katong makita na makita ninyo sila diyan ni Pilhon sa inyo kita. Mas ka lang. Kahit sa tulog-tulog. Ha? Alam ka lang, natulog siya. Ano sa tulog? Magkadal sila. Unsay forma? Iporma daw eh. Malita na
Kinsa gyud nga anak. Si Sarah. Si Shaira ang kuan kang Pilho. Si Pilho sa may kuan ni Pilho. Ano po siya to? Ano siya nagdikit nito? Diha pa sa kanang sa Unsa na nga time ka nang human ang klase? Oo, kanawa na yung video. Pero naa pa mo pero sa na mga sulod. estudyante or kamo na lang mga teacher. Kami na teacher kay pag once tawa na mga estudyante kay. Kung na estudyante kay si Sarah, gawas man siya. Sagot na ang gawas din na siya. Si Dugo siya ang sayang trabaho diha niya. Teacher siya. Pag sa Managua. Niyo mo. Ano man sa dinyong gapulihan yang corona uy, ayun yung puri. Yun din ko. Nakayon din ko. Kaya magyan bas preso ko sutok ko na. Ang kadaloy. Yan bisa mi. Yan kasi. Naman siya katong cellphone ni Pilong ni Dr. sa mga. Naman siya. Ah, so gihatag ni Asa to Pilho. tong Samsung or LG? Samsung. Samsung. Pareha sa ato ba? Gihatag ni kuan gihatag ni Pilho sa iya. Katong tag 25k gyapon to. Tag 25k na nasa iya karon. Labo eh. Apaw-apaw. Dito yung kwarta. Dito sa ang Pilho nga kwarta sa followers ba ito nga. Mo kali ano man sila nga muli ka dito sa Pilo. Yeah. Magdan ko ito ba. Pwede alawan sa mangod. Kaya alawan sa mangod. Wala kaya alawan sa gamay na bata ka na no. Gamay na kaya. Pinawag na siya budget. Anak ko man yan. Padala Yung suon. Nagpadala daw yung suon. Pila. Ito, pinag-visit siya yung suon. Mga na-spray. Siya ay naging una na sa inyo? Si Shaira. Ang yun nila kay Kwento, muli lagi daw siya. Wala siya. Ano din nila, kalos ano siya. Abi na magsisera ipag-vlog-vlog na na, live-live, ano siya. Ano siya na, dili pa, paundang na daw. Ako, paundang ako, wala trabaho. Wala trabaho dito. Galoy yung mga bata lugar sa inyo ha pag magsilos siya. O di, unsay ang gusto de dili wala madikit kang Pilho. Boss niya. Kung na-teacher ngayon na sinusan si Shinsin ko. Oo, lagi. Chen Chen? Chen chen. Kay- Dili siya magkasabayan nito pag uli niya. Hindi kasabayan. Saka kung makaulit na ito si Shinsin kay, ano, pag malit ko ni Pilar ang oras, kasabanan din nila yun. Ni Pilho. Si Shinsin kay dili, pero nakasabot man yun kay kung pagko ni Pilo ka Shinsin, hindi mas si Pilo nga di daw niya, parang saban si Shinsin. Ito daw yun. Kaya nga naman Busy tawag mo sa si Chen. klase niya ni Bigtin ba siya? Bigtin. kanang diha na sa puyo si Shaira sa ilaha diha sa derong ninyo. Talagsa kasi yung umuli. Umuli lang siya. Pero naman daw yung mga sa Ano daw yung Bandaro. Nay nag-inong bata. Nagi. Sa carton, ilalong sa katre. Pati rin dito. Ay, ang mga sina na dito. Dapat na bata na kita rin. Oh, naligo ko ba? Ay, naligo pa ako. Nabako sa balitas. Nadito yung bata nga nagpan sa kuha. Padali ka ako kung nadali chismis. Bayan ka siya. Abi na po mga katigabi ka siya sa ako. Ako. Dali sa ko. Pag po mo, hindi ko sa ninyo. Nga nay nga inyong estudyante ang nagingon nga nagdalaw sa carton Kawan na siya sa inyo. lang ba? Siya lang naging sa ako. Kung kita dyan ko na po. Wala ko sa ninyo. Pero makita ninyo sila duha ni Pilho nga nasa kwarto, close ang kwarto. Na sila duha. Open. Open ang kwarto. Wala ko pag-read. Pero na sila duha sulod sa kwarto. CR. Si Arn. Makakita ko mo nga ka ng Ano naghahanap sa ilang sila. inappropriate nga ginabuhat? Ako nakita na kay tasa na kabulit sila kami. Mabudingan? Naman Anak? Kabulit sila kami. Anak? Bantay na bantay ka na. Nasa item mo. Kuan ka namin nga mag ito namin ko di. Mo amas. Ano ba na? Bantay biig. Uy! Ano ba na ito? Tanaw siya Kinsa naglantaw? Kinsa ka ba? Like ko lang sa laptop. Sila sa TV. Oh, Wa? Kina si Shaira, si Pila? Pang pilo TV kasi lang kuan. Na cellphone. Tanaw siya po. Lugar po, galang to, nag-iipit. Pero naman na ito, nagbay-bay, mga malantaw. Pag wala naman bantaw, mingon din na sa pilo. Sa bako na sera, mingon din sa pilo nga. Hindi mo daw nila buhat ng luwa, nangalit sa ako. Mingon din sa sera sa ako, nga, dili. Mingon ko, dili. Kan, bitaw. Kan, Unsay pasabot? Mo buhaton nila nga naa ka? dili ka lang, pwede ba daw nila buhat ko? Sa imo sila nanangin? Oo, nalangit siguro sa ako. Mingon din sa sera nga, dili daw, dili. Mingon din ko nga, dili.
every ano na kano sa nalaga like every day or ang mananaw sa TV. Asang TV na kabutang? Di ba sa No, sa sala? phone eh. Nasa sala? So, dili, nani siya sa kwarto. Ay, na siya TV sa kwarto? Oo. Ah, dito sila gatanaw. Nakalantaw ko sa kwarto. Tudugin na kayo eh. Wala na nakitabo na yun. Wala. Kaya kuwan na. Wala lang kada kabalo. Kuwan, talapsa kayo. Magawas mo dito ko. Magawas mo. Magawas ko. Dito ko guys, tambay sa sunod. Samot na. Naunang papa. Kasi kapag ba na matulog na. Kaya sa una dali ko guys tambay. Kami ba iba pa ni siya. Pero ano ko ganun. Yung kauban naman karon kay Cyril. Pero gusto na ko interview ni Cyril. Isuon ba sila? Kung gano'n, hindi ko namin kasi. Tinod. Pero Nani dili na siya storya. Ay, sa pawa ba? Nani sa akin niya. Kita lagi daw niya sa pilo si Sarah. Pati si Queenie. Sa school sa akin, sa school. Na may time na kita lang sila, pero hindi ko siya makakuha na sila. Kaya buntag sa'yo ba? Nisulod mo sa pagkana, wala ko dali sa kanunod. So, pagsulod lang, talaga may kay si Pilo, nakapahanap dito sa show. Nagawa din may nga, anak, dedali ka si Pilo. Mabalaan ko din ako na sa mga taranta kay yung mata ka doon na. Unya na, ako na ko kung sa Bisaya pa, sa unya na daw mga alas 10, kapit. Dahil ko siya na kayo, pag gusto niya sa kagalikod, sa taranta sa Ay, kinsa na bilin nagto pag sulod ni mo. Kinsa man nakita si Shaira o si si Pilo lang. si Bilhora. Aman si Shaira. Nandito ko sulod. Ang silang duwa na. Nalagi sila sa dua. Well, pag-awas na mo ito, nakatawa din may, ganun din may na. Uy, ito sumusunod pa kayo, kasi makon sila, dapat magpadayon pa na sila dyan. Katawa na, ma-disturbo daw sila. Ikaw may kasi mo kita mo. Kanang dapat siya tulog. Tapat sila tulog. So, ganun, dapat Kada sa mga jud yan, pag manong trabaho na, basta pagbilin dyan. Amo siyang gatong lagi, di siya kuban. Hindi na siya gaman sa una. Hindi na siya, nasa niyo na. Kada Sabado di siya muli lugar sa ilaha. Diyan niya siya tambay. Kaya lang siyang tulog yun. Di siya, di na matulog. Muli siya mga city. Nagsa ka, di siya kami dahil. Manulit siya mga. Makuhan din mo. Muna yung kayo kuhan ba? Kasi bukan mo ba? Ito din na siya lagi sa mga. Tuyo kaya agian ba para lang makaikyas. Mula ko kasi rato sa una, pero nakuhan ko yun. Di ba 14 years old pa mong siya, miskan pag unsa siya kainto pang pilho. Di mo gigya pa na pwede. Usa pa, si pilho kuan ka ng foreign. Tapos, delikado yun yung kinabuhi na niya actually. So, kung unsa may galing unsa ay nakabalo mo, unsa ay istorya pa ni Shaira ni pilho para mainani si Shaira kung pilho. Ang kwan na ko eh. Kung matuto siya sa 18 na edad kay pakaslan mo na. Pakaslan to niya. Isa naging on. Wala siya. Watan to na 2 years. Kinsa naging on na Kilo. sa kadaghanan. Kapitan na nagbalik ko eh. Nga ang permit na nagbalik na story ano siya. Happy daw siya kaya nailala si Sarah. At ang Valentine's Day, tagaan ba sa si Pilong-Ulang? Ganun mga chocolate ba? Si Iba sayang nagatag. Nya, unsa gihatag ni Pilo? Wala. Ay, kanina. Nagkataon na siya. Ayaw katulpuan itong dilo bitaw. Toblerone. Hindi, itong dilo ang circle ba? Ay, Ferrero. Yan, di siya nato eh. Nangalit ng taka. Oo, mga ito. Kasi namiri bitaw. Ano siya ba maulit siya pag iyang pagdiskitahan ng mga estudyante ng maduol kang pilho ba? Inga na iyang kuan dito no. Unsa na siya basta na siya dili ganahan isumbong niya ka Pilo. Dahil masuko kasabayan din ni Pilo tong Di ba siya nasubo ka pilo siya di mo noon? Ang hilabot. Di rin di bakon. Pero ba pa na siya di bakon. Dili siya gapanakit og estudyante. Dili lang ulap kita na nakit siya pero ang istorya lang. Patugay na rin, di ko kayo pra. So verbal abuse lang lugar iya ha. Verbal bully lang lugar iya. Bully ya. Isa ko nasa mga gulo mo dede sa way. Unsa kasagara pag sa unsa pag kasagara ng mga estudyante yung mga kuan mga bata pa sa iya ha. Yung mga pang Kada si bully ko. Sarah, kada si Sarah kabalin na rin ba? Gatugan mo na sa ako. Mamagita na gito kasi basay. Nang saon na siya nabasay. Tapos kung din siya si madam niya wala sa dito na gito basay kay kaya masukot daw pag ma-absent.
Na mo di siya mapag dito magtanong sa sira kasi baon na niya. Mo mga dito ni sira. Pati to sira kuan. Kanang Christine lagi mo ilang ginaingon dari. Mo kay na interview na mo to sila. Tapos giingon kang pilho nga ingana binuhatan ni Shaira. Dili nag-apologize to siya pinakauna. Pero pag sulti ni pag murag gi-kompronta siguro niya si Shaira ni wala man ni murag dili si Shaira ba. Siya wala man Deny deny siya. Wala na ako nagibuhat, ana-ana. Amo to suko kay si Pedro nasa dayon diri. Kay ngano daw ka baka daw kuno ni istorya. Sen ako kanang bata ng istorya or gibayaran mo ang kanang bata na interview. Istorya sa dito kay mo daw ibalin daw mga bata dali kay tulad sa cellphone. Kay kapag pilo daw tiki, nga dali daw sana daw kayo dapat daw baga. Istorya ito. Dili nga na ang buwan kay mga bata. Ang mga bata dili kabalo na sila nga kanang dili na sila makabalo kung tagaan na sila cellphone. Mas dili po tanan tanan. Dili po tanan tanan kabalo Dili na ra sila. selected ra gyud. Kabalo na lang ang kuan. Kay kung cellphone na makapasang mga estudyante din, dili may mag-abot sa sinta ka pin estudyante diri oy. Kung cellphone na lang kapas. Asa mo man ang kuan sa 20 ka cellphone. Limit mo. Dili yun, ginatarong magidamot sila din. Kana ko nadunggan nga kanang nako nadunggan nga storya nga na malin daw to mga gikan yung estudyante diri na malin daw kuno dito. Gikan naman to sa ilapod. Kay ginakuan na mo, ginakasabaan na mo. Dili tungod to silang attendance. Natangtang sila naman silang attendance kay ang attendance diri sa isa ka bulan taas ka na pasok pa ka ng 8 ka beses na nakasulod ka din sa isa ka bulan. Bro, muubos ka sa 8, matangtang jud ka kay dagan kay waiting. Dagan may waiting. Dagan gusto mo. Dagan tagaan ang chance ang uban. Dili na dako among area. Pila ra maigo dan sa mo 100. Pwede pa daw ang tanan. Ha? Sabak ka na po. Baka ka usag kayo. Kung mga sabak man lang ganito diri mo yun mo paghilom mo, sabak kay mo, tibulwan dito. Natural man na kay estudyante sila Sa sila. mo, masuk ko mga student. Mga estudyante na hindi ko ah. Pero mo student yung mga sabak mo kayo, di ba? Wala nga magina mo. Mura ug gyud eskwelahan kailangan ug gyud mamadlong ang maestra. Di man na kuan nga buli-buli nang inana. So ang iya bilang yung maestra dito niya yung si Shaira gid ang kapang bully sa mga bata kay dili man mohawang sa kandidato sa ilaha o dito sa inyong kung ginatarong pud sa nagtudlo dadto lang dumata dito. Alang lisod po og 5 or 50 kapito na mo, duha or napay mo sunuray. Again sa iyang word ni Shaira tuguan pa gid word ni piloto alay na pud na kung mutuo pa gid yapon sa ang Shaira kaysa sa more than 5 nga estudyante nag-ingon. Kaya lain sad may ningon sa inyo nga bayron ta mo kay kuan wala biya mo naningon sa inyo ha. Wala biya ko gyatag sa inyo para mag-ingon nga gusto lang gid na mo bitaw nga maundang ang pagpanghuli ni Shaira sa mga bata kay luoy kay mga daw Doy kaya mga ginadaw-daw kay tungod lang siyang kasiluso ni. Si Mary kailan ka ni Mary? Kato siya kay dito daw kuno kay Sugo-sugo. to siya maayo dito. Ni Shaira. Pati ang mahod. Wala siya yung Kasi sexy na siya pero Pagid daw ka mga sumama. bata. Sa lugar. Pagid niya. Lagi ka. Thank you. Ganyan din lang yun. Kato nag-away niya eh. Hindi na kumamahod. Pasugod-sugod din mo ano basay dira. Unsa diya? Unsa pa diya mga ginasugo? Wala mga pagkaon. Magpapalit siya. Palit siya. Mo gina yung ulis guys subo kami rin. Parang pautang ka nanay. Papalain. Nakabatay ako ka kumako dyan. Sige na sugon-sugon. Siya. Pwede ba mga gagmay na bata gasugsugo niya. Pero Mga luoy kay mga kuan ba mga bata nga gagmay kay yang pang kuan pang bulihon. Dili na maayo yung ginagawa. Kaya nasali siya kay nasa pilho. Sada siya nito no. dili ko gaw pumantay siya eh. Disiplin ini gaw ko pero siya eh. Magkanda kami magtapos kami magtaklit bitaw ni. Hindi lang ko bangga. Patutay mo kasi gawan ko sila sa tulong ay dapat sa mato. Pero ako nabantayan nga nung si Shaira permigid na asa ka ng bang. Masa Nag-aawal. Nasilusan di na ko na.
Okay. Unsa gabato-bato pick di ba mo? Dili na ba? Di na maresa na. Siya mamili. Kung was bitawa, meron si Pili. Ay, si Pili. Si Pilo, ako ba nun? Kung ba din na siya, mulain na mo. Maginahinay din na sa baklay. Di din na sa malisi. Gusto siya lagi mamili tayo. Magina ka. Siya mamili. So, kibali siya rin gusto magbuot sa mga... Yung Topic. Di ba ba? Di ba ang sponsor? So per kuan na lugar siya na per me ang pinakauna. Then mamili na rin Kung ikaduha. hindi na siya, kung once na siya, di gano'n siya sa katao, di niya ba no? Kani na ito kasabay, tas night time man, nag-away mo mga sila bitong seril sa latas, ako ang news basay. Limon din sila, limon daw sa pilo nga si Maymay daw ba nun? Di ba May, wala din mo sa pilo no? Wala. Iyan lang, kapinuwan ka, pulot siya kay. Apo ito ano siya mandili. Si Chinchin daw, ano rin pilo mandili daw ba na si Chinchin. Kaya sapa. Sapa na lang kayo, di ko gatuwa. Hindi mo nagdula to. So, buhat-buhatan niya o istorya ang... Buhat-buhatan niya istorya ang mga teachers. Kaya para dili niya gusto mauban Sila ko din. sa mga lakaw. Siya mo dyan sa baan ato kaya sapa rin daw si Chinchin. Si pilo yan. Ala sa tingin, silos na lang Chinchin. Magkasilos siya, baka naman siya nga. Si Chinchin daw, janggat ko na sa bilong ligo. Ala siya nga, so pilo. Ano na kita mo? Pakuan pa na. Yan yung ignon. Tama to, silos. Gadungan po na sila bigo diha. Dili tung nangaligo sila. So, ligo sila sa swimming pool. Ano, nagsela siya. Tuba Katura lang, ang yan istorya. to. Hindi mo ba mag-ibagan mo? Nga naman. Si Chinchin na nagpili. Si kinsa nang pili? Si Shera. Ito na niya tayo. Ito na lang time na naulit din to si Chinchin sa iya kay Juan nag-istorya. Ato to, gagapang-gamit kasi daw. Si Tati, Precious May, hit din niya na. Di ba May? Hit niya na. Tungkol na din sa sponsor nga, ano daw, yahay sila. Kaya sila ako na, nagsilos mo dyan kung nahimuan sila ko part 2 ba? Sige na si Precious May. Nga naman lang. Depende na mo na siya sa sponsors pod. Hindi nga naman gud ilang kuan. Nga naman na ilang kanang kuan sa mga di ba? Kanang yung mga sponsor kay ganyan mo kanang mga iniga kay mo kanang mga kwarto. Sino yung sa una nimo? Sino yung sa una? Pero wala may nga nga igi-igi. Kay ang sponsor man ang buot. Kami dahil nga naay kanang mga home visit. Wala yung mga estudyante diri nga nag-igilan na visitan siya, wala natagaan siya, wala yung nga na diri. Kay kabalo sila nga dili kami ang nagpili, dili ang among-among nagpili ang sponsor ang nagpili ana nga sila. So dili dapat dili makabuot. Yun, ang mga estudyante dili mabalaka, dili sila makuan nga wala sila natagaan ko. Dili sila wala ka nga, wala natagaan siya, wala di ko natagaan karon. Dili na na ang mga estudyante din. May ilang makita yun ako nga mo. Miskan pag dili ang everyday ang mga allowance diri. Miskan pag wala may allowance ang mga estudyante diri kadagan jud 60 ka pin. Everyday gina. Everyday nga kasi na. Ako kay, mutungto ang mga bulan din kapin. Basta allowance. Mga Say pag ani kay magamay ang mga estudyante pag ting allowance, magamay ang mga estudyante. Kaya pa sila mga absent. Ay pa sila ma-absent kay Mo mabisi. kay kuan basta tingalawas kuno kayo dito pag pagkaugma dahil kay dugbay na kayo nabili. Dili nga na magdamo mo din dili kibali lang murag amo makuan kay ilang ginani din kay kanang ang ilang matun-an ma-enjoy mo sila sa pambuhaton sa ilang sa mga maestra. Kaya nasa mga activity nga ginapambuhat, dili sila ma-board ba, dili sila laayon. Tas dili sila gutom, busog sila, ayaw mag-study. So murag nangyapon. Dapat kami waiting na lang. Gusto mo kasi dili lang, dili para sa allowance. Ikan Gusto pa lang dito. sila makuha. Sa Sa inyo kikanta na dili ko wala dahil. Waiting list lagi sila. Kaya din, pag-isod ng bigdawat puno kayo, mong bangko, kulang kayo. Ang gakuan dahil tinog sponsor si Juan Robinson. Dali. Dili. Dili siya mo amo. Dagkan kayo. Siya ang ga-operate lang. Gino ko gusto ni. Yung na ako sponsor. Yung magkatag sa pagkaskagat. Dagkan. Pagwas kaya ataan ko ni siya tungkol sa ako ngayon kay kung hindi po na ko ng ilaha. Bakit mo kasi sa ako? Bata na ako, katulpan, 3C, niyak, T3. Nagiging ako kayo mga Nakita ninyo sila, like, kanang murag, gaana. Kiss?
nakakita ko ato pero gakita mo ko nga magkanang may gamay sa una. Kamit ako mo na kung gawas ko ba siya kay kuwat pa din na siya. Bag na mula mo din na siya ko ako. Pero ay no, nasib nga. One na sila mag-kiss. Ano ba? Bye, good night. Wala ba? Ay, magana sila. Laro Yung yung mo man mag-kiss. yung study. Kaya wala, thank you. Mag-kiss goodnight sila. Kanang, di ko nag-concept na good night pero ang ilan niya pong kuhan, chat-chat. Kaya mo chat-chat mo na. Sila nga siya. Baito to, time nga nagawa si Tiluban, wala ka ba, o sila kabantay nga na kuhan dito na iris na kuhan niya ang Facebook ni Shera. Pag natanaw ko yun, kuhan mga kuhan dito emoji. Oh, Lang parang wala pa. Heart, ano ito. Bakit I love you rito. Lang ba sila Wala yun? din po. Naa sila I love you. Naa sila I love you. Nama ba? Nama ba? Dito nga, istoryanin mo siya pa yun ng mga anak. Yan, magkakaibig siya. Magkakakuan siya, magkakabaan. Pratong kuhan, kung dako ang bata, kaya magsiunong nila. Karang-karang yun ka. Kaya magkakakuan siya ba? Parang nagkamulan siya, nagkabaan. Mahilo, may mo di ba? Inganin niya mga suot sa una. Mas Mga dili ilong. na dyan siya sa mo ano? Nagi, tayo-tayo nga, katubit ang paan. Sa dito, nungin, kami tinig sa nila, kami duwa. Siksiki siya ito, karoon mo. Dubol-dubol na, diba? Dako ganyan din. Dako naman yung tiyan ato nga time tong nag-party mo. Dako naman yung tiyan ato. Nasuot ka, kato yung suot ka ganina to, puti lang yung brown. Oo. Naklaro niya yung tiyan. Naklaro man yung Naklaro tiyan. siya. Nga, gusto pag dili ko yung kasi yan yan kung paglakaw. Oo, lalaki. No. Gagi ba may buros so kabalo gid mi nga. Dili ba na siya na ba kayo, di ba? Hindi ka na, sexy ka siya sa ano. May pinashoot. Bata pagod. Yakal, di ba lang kasi baka di guwapa siya kay. Namuti bitaw siya. Pangit eh siya. Ba? Bastos ka Hindi mo. pa check daw sa ulo mo? Puti kay siya room. Puti na. Blooming. Kumurag, ano daw mamapasama mo sa bahay daw mo ko. Blooming man na depende. Pwede siya, grabe ko siya naman. Kahit. Di mailan gid ni mo ang tiyan. Ipakita mong bilbil. Maana ni mo siya sa yun siya. Ipakita mong bilbil. Pero yan, nagkikingan ko ano. Ina na, bilbil, luyag. Dili nga bilbil Dili ana. straight na. Ana. Umuros ka, ana na siya dala. Mora to mora magdam mo tuyo gid sa inyo nga mapanang ba kung unsay ginuhatan ni Shayla sa mga estudyante. Kay kuan man sila din siya nga sila ang ilang side kuda ng kuda niya kami gahilom rabi ami. So wala mi pang counter. So gusto nila buwins nga kanang nay mga evidence nga kuan kay ginaingon nila nga bro amo daw mong ginaingon nila nga scripted ang kuan daw. Oh, gadauton daw na Gadauton rin daw siya. Shayla. Ano daw gahilabtan na lang Naghihilom siya. ra ako sa kuan vlog. O, ba naman siya rin. Ba naman sila Bibi para gilabtan. kuan nga. Di ba lang ni kuan kama amot na yung sa iluon sila ron yung film pero sa karon bitaw si Shayla ilang mo sa ilaha. Duwa kay aside sa bata siya. Si film mo makauli na sa lang nasod kung kanang niya gusto. Di lang sure kung makabalik mas bago siya diri. Nya, hindi siya buhi siyang kuan, siyang anak. Contented siya siya isa. Wala ni buhi siyang anak kay lisod na biya sila. Lisod na biya sila daon. Mayroon siya nga magtinabangay na dito kaya kuwan na dito. Taas-taas pa niya. Say, Sa dari. Say, Ay, gusto yun ay malagwan yung diri. O kuwan baka na Hindi, gusto? di ba tayo magkuhan? Tapos di siya dari maglantaw ito dari sa video. Siya na naman kami parang ko sa kayo. Maglantaw sa video pa ito. Barinte, sa maglantaw itong kanita. Kahit tinin nyo kako ate na dira o. Buwag-buwag may ngayon sa screen. Nasa dari. Bisan Ano man, dagan. wala man may restrict na ni nga estudyante. Once Katong kaon, once yun. kaon, nalawat kung nga may mga kuhan sa Baka gawa. ako mo ko dari ato. Every lunch na mo din eh. Basta dili lang klase na mo. Magpasulod with lain yung mga bata. Na for example, na may lunch live. Kanan bata ang magpasulod, miskan po taga Bisan po, bisan pag tagay niyo, ha. Pasulod sila dali. Dili estudyante dili. Pasulod na mo. Basta pa ako. Makuan dito kay basit. Ang bukan sa kuan dito si Jante dari kay dili matulit to kay makita daw sa video. Oh, dili man gud mosuot si Lovins nga magdawat didto, magdawat po dili. Unfair man gud. Isa siya ganun, dawat dawat dito. Unfair man gud sa lain. Ngay pud tanan bata ko. Dira ko ano. Mojo.